Gisugda na ang renovation dinhi sa Cebu South Bus Terminal kapin usa ka tuig human sa gagusbat niini tungod sa bagyong Odette. Ang maong renovation usa karon sa mga prioridad nga proyekto sa Cebu Provincial Government. Mukabat og kapin 2 milyones pesos ubos sa Tribay RN Construction. Sa pag-renovate sa terminal, usa sa mga yungo sa mga drivers, konduktor ug mga pasahero ang problema kabahin sa palitanan og pagkaon tungod kay wala na ang mga stall sa dapit ug layo na ang ilang palitanan. Ang pagkaon sus murag pait jud kay naday kay wa manggawas mi para lang mukaon. Hasta ang pasahero dili lang kay kami yung driver, hasta ang pasahero. Mao gina mo problema sad. Moabot sa 30 ka food stalls ang gibungkag na tungod sa renovation gawa sa usa ka donut shop ug pharmacy. Renovate. And it's time na sad siguro ng iya nang ipausab. Okay. Ya og unsay plano niya og programa ni ana more aning atong mga kanang pasahero kay mao man gitagaan ang gibugaton. I'm sure 100% kanang pagkaunan unahon gid niya. Kay you know, ang atong pasahero labi nagtabukon laod kaning Sambuanga ng Stay Bacolod. Mag 24 oras bi ana. Nya some of the passengers mahabilin. So nagi pagkaon. Nakibaw kong gobernador sa gobernador. Nananas iyang utok, mag-unago na iyang una-una, nagi pagkaon. Only, mo sakripisyo ta for the meantime. Kay doon na may renovation iyang ipabuhat. Matod ni Quijano, ang solusyon sa maong suliran mao ang pagdala na lang og kaugalingong pagkaon o mamalit na lang daan usa sa dili pamoadto sa terminal ilabi na katong mga pasahero nga naidalang mga bata. So ang kanito mga driver karon ni kuan sila nimo nga murag layo sila ka kanan or Yes, niliklamo gyud layo pero tagaan natong tagaan natong por pabor ang atong gobernador. Kay iyang gibuhat kayuhan man na di man nakadautan. Di man ni dali-dalion kay ang plano pa, ang programa pa ana, ang budget pa nya karon gisugda na. Yesterday nag-start na. ang construction. Ang construction nag-start na gyud to sa second floor sa series liner. So pinaka-book stall nga nawa gyud. Ikatahong ibalhin ang tanang food stall sa second floor ug ang ground floor himuon nga passenger lounge. Wa tay mahimo kay di man na nato madadali kay at least man tibaw biya mo sa trabaho ang government, di ba? So mag-agad po sila sa ilahang pagpalay kontina. So okay raman namo at least makaya pa. Bisan pa man sa ilang mga reklamo, malipayon ug mapasalamaton ang katawhan kalabot sa renovation sa labing dako nga bus terminal sa Sugbo. Ikatakda nga human sa kapintulo ka buwan, mas himogaway ug mas lig-on na nga terminal ang magamit sa mga Sugboanon. Kini si Shalo Laborada, UPCOM intern alang sa My TV Cebu.